Ay, boss. May ngapon. Ay, boss. Ano siya ito ah? Ay, boss. Katod ka sa balay ni Kuya William dari. Kuya William? Wala po kailan na, boss? Yatis. Ingon sila, taga dari daw to. Ito tayo sa Kuya William? Wala, dito ko kaila, boss. Yatis. Pagtarong, boss. Daghan to siyang tato, boss. Ay, tama. Kay numdog na ko. Diba? Daghan kita siyang tato sa kamot. Ah, tama lagi. Kaila ko to, pero nakalimot naman ko. Skot, mga boss sa'yo. May klaro ka istorya, boss. Saan taman, boss nga? Tigsilhig naman ko diri. Sige, boss ay. Diris ako. Manday klaro ka istorya eh. Oh, sige, boss. Puti mo diya kay itigong naman ko, nakalimot naman ko. Dong. Uy, Damulag, ikaw din na? Ako lagi tip. Nangita akong kay William ba? Nakita ka? Kuya William? Wala man to siya din nagpuyo. Yatis. Kung saan ito akong nabalitaan nga. Dream na siya nagpuyo. Kung siya din nagpuyo, wala maginano ko din nga balay. Yatis. Asam na ko ito pangitaon sa kay William ha? Ngano din Damulag? Kung siya tuyo ni mga Kuya William? Ang tuyo na ako kay William tip. Magpatato li ko diri tip kay may ito ba kay artist ba sweeto sa mga design mga nindot. Oh, sakto. How to bigay to siya matato? Ano tip no? May taglitan ko sa kay William lagi. Ay, tama din Damulag. Usahay dira siya sa purok magtambay. Ay sa purok tip ka diya sa unahan. Oh, ato ka dito, basig-asa dito. Diri sa ko tip. Salamat tip. Okay, boss. Nakita na yung pangitain mo. William dia boss kapoy sa istorya si Mawa. Mulupon na karon. Yabag, tawanan eh. Labong ganina, sinangutan na. Wako na suko. Siya ka suko na noon. Uy, talimigid na si kay William. Ya! Uy! Damulag! Suruy mo lagi! Ya, patatuon ta kuya ba? Ay, patato ka? Nane? O, dali, sunod dali! Uy, kana patatuan lang ginaon ni. Patato ka, Damulag? Oh, patatuon diri. Rane? Uy, nana. Ano tayo sa manang bukton ni mo Damulag? Dakuha ba, na? Ana gina mga maskulado yan, dagkog bukton. Matay, kadulot kang ink dia Damulag? Aw, dulot yoy. Atis niya, basig mabali akong dago man ni ha? Di lagi na, yaki, humok raman ni god, tambok raman ni. Ah, sige niya. Unsa man design ni mo na di ay? Ang gusto ya kanang dragon niya, kanang anak diri mo. Ah, dragon. So, gahi ka tanang anak iniguman. Ay, unsa pa man day pinawakin bordado, para astig guys, kanto. Ah, sige. Nya, pila may hatag ni mo? Ay, ati siya kaila, raman tayo, mura man tagoy pinagsamahan ni. Anong pubayad pa man ka? Ay, mao lagi na ba? Basta kay ila, mahimong libre na. Sige na ko dyan, hindi ko tatuo. Atay, paitan yung mga negosyo tagtatuoy. Gusto maglibre? Sige. Gusto makakalibre. Kana, iya mo ni, ganahan ako ni mo. O sige, atubang dito kay sugdan ako tato. Sige. Yati siya og sakit magpatato, gilok raman day. Ah, siyempre anak man nato Damulag. Hapit ay ko mahuman o, nindot yung design o. Na, ganahan na dyan ko niya, bakit gahin na katanahon sa kanto ni. Nya, manadams, tanawa na. Amat kaya niya. Yatis, unsa man niya? Unsa? Aw, dragon. Sa baling nga dragon niya, nga mura man ikidoy. Aw, siyempre. Dragon man na, pero inana man ang presyo sa libre. Na, may paglimbayad na lang ko, di pa kumabot nga kidoy. Aw, may pabitog ng bahay ka Damulag, pero wala tayong buhat, hindi naman na may risk. Muna yun na. Na, may klaro. So sab guys, dili ni promotion na sugal kundi ako lang i-promote sa inyo ang akong YouTube channel. Ay mo kalimot og subscribe. Follow na lang po sa akong page og daghang salamat.